ang ato ang gitawag og topic is actually kini nga topic is usan ni sa ako ang mga nakita karon nga tan-aw nako murag nindot to bagon. Nga naman tungod kay nakita pud nako nga kini nga question is dako pud ni siya og epekto. Epekto sa tawag ini kuan, epekto sa ato ang palibot karon kay sa kadabas mga kahigalaan nga mga dili katoliko nga mingon ra bagay dayon nga wala man sa Biblia. Sige ra man nag-ingon nga wala sa Biblia, wa may Romano Katolikong pari diha sa Biblia. Pero actually na sila kun ka argumento naatay unom ka gitawag og argument or mga questions nga ato ang tubagon karon sa ato ang gitawag og programa. So number one, before ko moadto anang ato ang question kanang walay Romano Katolikong pari sa Biblia. So ako asa ning unahon ning tawag nang nag-una nga question nga ako ang nakita kaganina. Maayong gabi sa Roberto Leonor, may gabi ni mo sir o sa imuha nga gitawag og kapamilya. So ang first question ingon pa niya nga ang Katoliko daw kuno ana daw kuno sa ilalom sa yawa. Nya aron daw ta malikay sa tawag ka ng gahom sa yawa mo nang kinahanglan daw ta mobasag Biblia. Kay para na daw tay tawag ng weapons against those demonyo. Nya nagsigo pa malandong samtang nagbasa ko sa ilang mga post, nagsigo pa malandong kanang pag-ingon nila nga kinahanglan magbasa sa Biblia. Asa pud ka pud na sa Biblia no? Nga tawag ining aron ka makasagang sa gitawag og atake sa yawa kinahanglan kag mabasahog Biblia. Di ba? Ambot lang og naabay na mabasa. Pero ang ako ang tawag ining mabasa diha sa Efeso anang gisulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso kapitulo 6 bersikulo 13 hangtod sa 18 niya ato ang basahon. Mao gisulti sa balaang kasulatan. Dili ingon nga pabasahon kag Biblia. Niya. Efeso kapitulo 6 bersikulo 13 hangtod sa gitawag og 18. Busa isulob ang tibuok armadura sa Dios, manag-ingon ni San Pablo. Og inig-abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay paglunga hangtod sa katapusan. So makalahutay ta sa gitawag og pagsukol kung ato ang sulubon ang armadura nga gikan sa Dios. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. So kinahanglan maghupotas kamatuoran isip ato daw ni nga tawag ini bakos mo nang gi-particularize ni San Pablo nga mo din yung armadura sa Dios. Noon saman pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Excuse me. Okay, excuse me. Okay. So, sunod, bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios sama sa espada nga gihatag kaninyo sa Espiritu Santo. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinagi sa Espiritu tungod niini pagbantay kamo og ayaw gayud paglunga pagampo kanunay alang sa tibuok katawhan sa Dios. May gabi Sir Godwin Franco Montoya, Sir Richie Zenoro rather. Good evening po Sir RJ, sabi niya at sa lahat ng taga-subaybay. Likewise sir, good evening rin po sa inyo at sa lahat rin po ng mga taong kung saan po kayo nakatira ngayon. Magandang gabi rin po sa inyo at magandang welcome sa programa po natin sa TV Apologia Punto Argumento. Okay, so number one, ingon pa ni San Pablo, ingon pa niya, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Unsa man ning truth nga gipasabot dinhi? It refers to Christ. St. John chapter 14 verse 6, ang giingon ni Ginoong Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi dinhi kanako. Unya kining gitawag og kamatuoran nagtukod sa iyang iglesia. Sumala pa niya, the word Peter and upon this rock I will build my church. Ug sumala pa ni San Pablo ingon pa niya kay pinaagi ni ining maong simbahan. No, tawag anang pagpadayon kamo pag kinabuhi subay sa gitawag og mga kalagdaan og tawag ini magipangtudlo sa iglesia sa buhi nga Dios
ang haligi og patukuranan sa gitawag og tanang kamatuoran. So mabakos nato ang kamatuoran, number one, kung naa nato ang ato ang Ginoong Kristo og naa ta sulod sa iglesyang iyang gitukod. Dili pwede nga kanang iglesia nga tawag anang imong gipasakupan, piki gani ng iglesia ang imong gipasakupan, so piki pud na imong gihuptan nga kanang giingon nimo nga maayong pangita. Di na may di magina mayong balita, maayo mo ginang pangita na ila. May gabi Sir Jorvin Carion. So ang hitabo, so kung naa ka sa tinuod nga iglesia, so nakahupot ka ni ining maong gitawag og kamatuoran kasi Kristo nagtukod sa iglesia gibutangan niya kamatuoran. So buti pasabot kung wala ka sa matuod nga iglesia, kung wala ka sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa tuang Ginoong Kristo, wala ka nagbitbit og kamatuoran. Wala kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, bisan pagkapila na sila mangangkon ang ilang pundok, tinuod ng ilang pundok, bisan pagkapila na sila mubasa ang Biblia, bisan pagkamilyon pa nila na balik-balik og basa ang Biblia, dili sila makahupot sa kahupngan sa kamatuoran ngano man. Kay ang pundok nga ilang gipasakupan di gyud na gitawag og tinuod. Nya, verse 15, ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. So mo na nga ang atong Ginoong Kristo ilabi na sa karon nga panahon, nagsugo ka nato nga maghupot ni ining maong gitawag og pagtuog ato ang itudlo sa gitawag og sa uban. Mo na kita nga mga Katoliko, labi na kining ato ang programa sa TV Apulia.argumento bisag na natay tawag ana nga gibati ginapaning kamutan gihapon nato ang pagtudlo. Ngano man kay sumala pa ni San Pablo, mao daw kini ang ato ang gitawag og sapatos. Aron sa pinaagi ng pagtudlo na ay gitawag og kalinaw. Kalinaw alang ni adtong midawat. Pero alang ni adtong tawag alang dili mo dawat pag pakig-away na batok sa gitawag og pulong sa Dios. Ingon pa ni San Pablo dugang pa verse 16, bitbita kanunay ang inyong pagtuo sa mas taming. So bitbiton nato nga atong pagtuo sama sa taming. Ngano man kay kining ato ang faith mao ni ang kung sakuan pa ba mo'y musagang sa mga kabakakan. Muna ang kinahanglan ta masayod sa atong pagtuong Katolika. Muna kining ato ang programa always gyud nato ginatudlo ang pagtuong Katolika, pagtuong Katolika, pagtuong Katolika. Ngano man kay mao ni ang taming nato batok sa kabakakan. Batok sa mga mini nga propeta. Batok sa mga tao nga buot mulingla nato, muilad nato. So mo nang ningon si San Pablo, ingon pa niya, okay, pagtuo sa mas taming kay pinaagi ni ini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Sunod, 17, ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios sama sa espada nga gihatag kaninyo sa espiritu. So kining giingon din nga kaluwasan, it refers to the sacraments. Gano man kay ang katuyuan ni Kristo sa pagtukod niya ni ining maong gitawag og mga sakramento aron ang tao makabaton og kaluwasan. Diba? Sacraments, it is an outward sign instituted by Christ to give grace. So buot ipasabot kung naata ni ining maong gitawag og sakramento nabuhi ta sa grasya ni Ginoong Kristo, gisulob nato ang kaluwasan taga-adlaw. Unya pagkahuman gamito nato ang pulong sa Dios. Kana bang ingon dinhi nga pulong sa Dios refer sa nakasulat sa Biblia? Dili lang kay nakasulat sa Biblia kung dili apil pod tong wala nakasulat sa Biblia nga gituuhan nato nga maunang gitawag og tradisyon. So kung matag word of God, it refers to the written word of God og kitong unwritten word of God. May gabi is Sir Stanley Erla likay-likay, may gabiin mo sir og sa imong pamilya. Sir Edison Di Miguelio, may gabiin mo sir og sa imong pamilya. Usta na mga taga Sambuanga, Dumingag Sambuanga del Sur, may gabiin ninyo og sa inyong gitawag og pamilya. Karon, 18, buhata king tanan diha sa pag-ampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod ni ini pagbante kamo og ayaw gayud kamo paglunga. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok katawan sa Dios. So buti pasabot kung naa na nataniining moong gubat, wa natin kay gayunan pang muatras. Motong gingon ni San Pablo nga paglunga. Wa natin kay gayunan pang withdraw. Ngano man kay pag withdraw ta, pildi ta sa gitawag og yawa mo na sa ato ang gitawag og mga pagsulay banan sa atong mga pag-ampo kini moong panghitabo sa atong tagsa ka mga kinabuhi mao kini tawag ini kung sakuan pa ba murag nahulog mga challenges sa dalan nga ato ang gilakwan pagpakigbatok ngadto sa dautan. So mao na nga katong gingon niya nga gingon sa mga born agoy
nga kuno para makapapanali po daw ta si Yawa, makasagyang daw ta si Yawa nga mga Katoliko ingon pa niya, ingon pa nila na kinahanglan daw kuno ta magbasag Biblia mo ni wala sa Biblia. Kadang ilahang pangunahuna nga mingon sila pabasahon tag Biblia, maunay wala sa gitawag og Biblia. Nga naman kay kana nga pagtulunan nga sulay eskriptura, kinahanglan gyud ka mobasa og tawag anang Biblia. Kanang tawag anang pagtulunan na dili na gikan ni Kristo. Gikan na ni Martin na Lutero. Hinuon si San Jeronimo ingon man siya nga ang ignorante sa Biblia, ignorante ni Ginoong Kristo. So implied gipanawagan sa maong gitawag santo si kinahanglan mo basag Biblia. Pero pag naatay gitawag og kalibog, aw ang mahitabo di pwede nga mag-interpret ang atong kaugalingon. Nga naman kay kung mag-interpret ang atong kaugalingong interpretation, ingon pa ni San Pedro, 1 Peter chapter 1 verse 10, kung wala ko masayo pa, kung magbasa kag kasulatan, 120 rather. Kung magbasa kag gitawag og kasulatan, gidili ang tawag ining personal or private interpretation. Mo nang kinahanglan nga mangita tag magtutudlo. Ang pangutana asa man karon nga magtutudlo kanang mga sekta karon sa gitawag og kining mga born agoy, iglesia sa ungo, iglesia sa engkanto, iglesia di ngunato, guban pa dili naa sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.